Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Unsa? Padtuon ko sa barangay? Oh, manay gisultis mga tanod nga may abot din hispaya gabi ibay. Nagduda man sila nga na malbal ka gabi Unsa bay? Diin magid ka gabi, Johnny. Unsa man ka? Naongo ka na gyud. Bitaw gaw. Ngano bang nabuntagan magkasilawom sa pansyon? Ay, diha ra lagi taong kusmenteryo. Di man mo kasabot sultihan. Gigukod ko sa mga tanod gabi. Kay si Lula nga tindira kandila ug buwak sa gate sa sementeryo, nakakita og ungo. Unsa? Ungo? Oo. Ako sab, nakakita ko. Ay, unsa may hitsura sa ungo nga imong nakitaan gabi. Akuan. Parehas og porma ni Lulu sa una. Unsa? Ah, ay, wa na. Tinuod ko tingali nga may bangon na si Papa gikan sa mga patay. Bida ko yawas sa anak good. Mura na tayo nagsalida sa sine. Kanang parehas anang sumbi-sumbi ba? Pero klaro man sa panugo ni Lolo nga di siya magpaimbal sa mar. Aron kompleto siya nga mobangon gikan sa mga patay. Na, tuon mo atong Lulu oy. Si Patman to. Pero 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 unsa? sa man Sa bay? man. ang akong nakita ang gabi nga nagtuntun sa ibabos bato nga nagsulob og itom unya nagkayab-kayab siyang bukton mura mo yung si Lolo. Agoy. Agoy. Mubiya na gid ko ining dapita, Puldo. Tabangi in taon ko ninyo nga mahalin og dali ka ng among yuta. Manang, mutabang kog pangitag mo palit ha. Pila may komisyon? 5. Gisa lang. Sige, larga. Unya, Johnny. Unsa may plano nimo? Aw, dawato na nga akong pagkaungo o kaliwat. Unya? Unsa man? Moto gas barangay hall bay? Bay Jenny. Kanang tao din sa barangay hall uy. Sikata ko na ko. Mo gini mga tao ba isa? Basta chismis ba yan, murag yun o gulmigas ka busy. Maglinya dayon. Unya, magtapok-tapok yung dayon. Ana sila tagda. Hello, hello. Unsa inyong gitapukan din he? Ayaw pang higap sa umo, ha? O pa lang nagbanda sa anak ni Kadyo, ha? No? Makatakod daw ba niya ako tinanawan? Higap nila, hindi mo pwede sa umo. Ayaw mo mapalagag. Ukap sa inyong mga baba, oy. Kapitan eh. Oy, Johnny! Oh, kumusta? Kap, niagid ko kap. Aron mahusay ang akong ngan dinhi sa atong dapit. Ayaw na. Ato ning ablihan og formal. Yapag abli og husay, ha? Kap- Husay yung tagin eh. Di na kinanglan, oy. Na naman ang mga marites nga mao'y sinugdanan sa gubot. Oy! Dili ko marites. Tinuod yun akong nakita, Kapitan. Ang ungo, may dupa na siya dito sa ibabaw sa pantiyon. Onya nang sigurado ka nga ako ang midupa. Di noon. Oh, noorom din no? Lola, ay patakag sumbong sa mga tanod. Uy, pakauaw man ang imo. Unsay pagkauaw. Naklaro man kayong na ay nagdupa sa ibabaw sa pantiyon. Hayagod kayo ang buwan at tugot. Muna og si Pilo gud ang nagdupa. Pero patay na mas Pilo. Mao nga ikaw nang nagdupa dito. Naklaro ba nimo ang akong naong nang? Awa lagi. Pero, ikaw may dawas pagkaungo ni Pilo. Mao nga ikaw gayon ang nagbarog dito. Ikaw nakasunod sa iyang pagkaungo. Di ni mayo na. Kap! Ako ning ikiha si Lula. BSI. Oy! Yanong ako may imong nikiha. Nga ikaw may balbal. Unya, nakakita ka nga
Doon ako'y gibalbalo na. Uy! Ikaw! Ikaw ang mipatay sa akong anak! Ikaw! Hala, nga Oh! yung kamahan ba't Ah, nay, nay, balbal nay. ay? Wa mo ebidensya nga ako mo'y mipatay sa imong anak. Uy! Uy, nakakita na ako nga gikuhaan ako siya kasing-kasing. Pulos pa sa ilan ng inyo. Tungod kay nabaniog man nga kaliwat mi ungo. Pero doon na bagoy gibalbal dinis atong dapit sa unang panahon. Wa man, di ba? Duna! Ha? Doon na ikibalbal sa unang panahon. Ang akong pagumangon. Unya noy. Doon ay nakakita nga ang akong apuhan ang nagbalbal. Pero... Wa man ka ha, wa man ka ha. Aw, way gibalbal ang akong apuhan. Oy. Unya bahin sa imong anak. Patay na nga akong apuhan. Oy. Busa, dili siya ang nagbalbal sa imong anak. O kung ako man ang imong pasanginlan, unya na kumuangkod nga ungo ko. Kung makitaan ko ninyo nga nagkit-kit ko o kasing-kasing sa bata. Ikaw ang ungo. Ikaw ang mibalbal sa akong anak. Kap, nawala kap. Oy! Kadiyo! Kung may ebidensya, may kaso. Bitaw. Pero... Oy! Dati kong ebidensya din Picture pa ni Johnny nga may kaog bata. Kay diha dayon. Ako siyang dakpon. Oh, Oy! Abay, Mikmik. Oh, Mauna. sorry. Ebidensya ang una, ha? Ayaw ang pagkiha, uy. Pero, labaw sa tanan, andama ang pagpalubong sa imong anak, noy. Aron taon, ako naning maandam ang iyang luganan. Ako bayay si Pulturero karon dinhis atong misteryo. Ang tanang lubong, muaginan ako. Mingo man ang payag na ni Johnny. Mayang adlaw! Maayo! Uy! Miss! Niya lagi ka din eh. Doon ako'y toyo ni Johnny. Ako. Doon na kitoyo na ko? Uwa. O ako'y toyo ni mo. Naba si Johnny diha siyang payag? Awa siya diha. Tuasa sa barangay hall kay doon ay husay. Unsang husaya? Doon na siya kaso nga giato ba? Unsaon nga siya may nakadawat sa bato ni Lolo sa pagkaungo. Tinuod yun ka doon ay bato? Nakakita ka? Awa ko makakita sa bato pero nakakita id ko sa puting panyo nga giputo sa bato nga gibili ni Lolo niya. Tinuod ka? O lagi. Siyam ko na ako na. Ungo gid ka ang imong igagaw? Kuan. Mura man jud og ungo jud. Unsa? Hala no? Ungo gid si Johnny? O lagi. Usa pa ba imong ipangutana, ha? Ako na lang tubag. Si Johnny na lang ko pangutan-on kay ako man siyang videohan. Ako di ay. Di lang ko ni mo videohan. Pasikot to, sad ko. Oh, igagaw nakadawat sa bato sa ungo, no? Mao nga ungo sa day ka. Dili. Ang maungo ka na ramang mudawat sa bato sa ungo. Ako kay Wakman, mga di ko ungo. Layo naman sa bang akong pagkaparinti sa mga altroso. Poldo! Oy, may kasulti di ay ka. Mao na bisita ni Dindo Pater, tiya. Best friend mi si Dindo. O nag-interview siya sa mga kahibulungan o makahadlok ng mga pangitabo din sa tundapit. Mao ba? Ay, Poldo, dali na. Ato tanawon ko na unsa na ang lubong ni Papa Pilo. Mauban ka ninyo? Abay, yan ang naman talaga sa sementeryo. Pero ko gusto kang magpawasapot. Ano ko magbawa sa sapot sa menteriyo, abay? So, manugot ang animan din hi. Doon na ilubong ron din, Oh, unsa? Ang pansyon nga bakante ba nga kung nakatulog ang gabi may ilubong karon. O murag ko na ba?
Murag dato kayo ang tagdungod. Mao ba? Dali na. Ato ning atuon. Akong tanaw ng trabaho sa mga masador din dito. Oh, sige, sige. Bili pa gyud ako nimo mudag problema abay eh. Laliman ka. Gikan ka sa husay nga ikaw ang gipakauwawan. Pero karon, mura ra gyud nahitabo nimo bay. Na, wa tay makuha kon magulguol ta eh. Aw, unsa man? Kita gyud mo pintal sa pansyon bay? Oo, kita. Mao man ang usa sa atong sideline din eh. Oo na. Niya na ang maghatod og lubong eh. Oy, Uy, Nandiyan eh, ikaw. Puldo? Puldo ni. Go! Uy, tiya. Niya ka? Hindi, asa ko po. Ang niya sa deka. Milkshake. Ni am din ng gwapa din eh. Ay, salamat, Mikmik. Gwapa gid ay ko, no? Gwapa uy. Puldo! Johnny! Ah, Dali! Dali uy. mo dali sa lubong ni Papa Pilo! Ang sam na stiya Alicia. Nganong muram na og giabat? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!